Cloud 9 sa General Luna, Siargao Islands. Iladong pahigayunan sa surfing competition na himong dayuhanan. Nagkadaghan ang hotel accommodation. Makapili ka sa beach resorts nagatubang sa puti nga buhangin sa dagat. 2,000 ngadto 40,000 pesos ang accommodation. Magdepende sa kagrandyoso sa kwarto. Kung nangita ka sa perfect getaway, tabok sa mga gagmayng isla. Sa 1,500 pesos, makarinta ka og lansa tabok sa tulo ka isla. Enjoy and swim! Ang Naked Island may gibana-bana kadak-on nga 30 metros kwadrado. Walay tanom, walay struktura. Usa sa tulo ka isla nga matabok, maliguan. Gikan sa Naked, mahimong mutabok sa Dako Island. May white sand beach sub ug makarinta ka sa payag sa 200 pesos. Mag-amping sa pagligo kay may mga bahin nga kantilado sa dagat. Gikan sa Dako, tabok sa isla sa Guyam. Si Lucy nga nagbakasyon lang sa General Luna, milaag yun sa isla. Gikuyog ang pamilya, enjoy nga nagtampisaw sa dagat. So sobrang gwapo jud kayo ang General Luna diri. Pribado ang tag-iya sa isla, mao nga magbayad og 10 pesos ang kada usa. Ang dapa maabot gikan Surigao City Port, pinaagi sa roro o kalansya sa 220 pesos nga fliti. May mga lansa sa paingon sa Del Carmen. Roger Cultura, Patrol ng Pilipino.